Maayong adlaw kanatong tanan. Tungod sa tingwa sa administrasyon ni Mayor Ismael Pempo Martinez nga mapalapnag ug masayron sa tanang katawhan sa bayawan ang tanang mga programa ug mga aktibidades sa syudad, gituyo pagmugna ang multimedia group aron mosaysay sa tanang mga lakaw sa atong mayor ug uban pang opisyales sa dakbayan sa bayawan. Ang mosunod mao ang mga kalihukan nga gitambungan sa atong mayor ug mga opisyales. Marso 28, 2015, ipahigayon ang usa ka General Assembly dito sa Barangay Minaba ning Dakbayan. Nitambong og nahimong mamumulong sila ni Mayor Ismael Pempo Martinez ug Konsehal Sharlo Hamin sa maong assembly ug sila giabi-abi ni Kapitan Warlito Magdasal kauban sa mga kagawad ug mga katawhan sa maong barangay. Marso 30, 2015. Atol sa Monday morning program, giila sa lokal nga pangagamahanan ang 49 ka mga LGU academic scholars nga migraduar gikan sa Negros Oriental State University, Bayawan Santa Catalina Campus ning Dakbayan. 13 niini ang nakadawat og mga pasidungog gikan sa maong tunghaan ug usa niini ang nakakuha sa pinakataas nga pasidungog. Ang pinakauna nga summa cum laude sa Norso BSc nga si Mr. Albert Sarsuelo, BE Ed, gikan sa Barangay Bangan ning Dakbayan. Sila nagpadayag sa ilang dakong pasalamat sa atong mayor, sa mga miyembro sa Sangguniang Panlungsod, sa mga miyembro sa Screening Committee pinanguluhan ni Mr. Efren Tuisa sa CCMDO, kang Mrs. Geraldine Capulso, o sa mga local taxpayers ning Dakbayan. Sa susamang adlaw, ipahigayon sa Old SP Session Hall ang Joint Seaborne Patrol Program General Assembly nga gitambungan nila ni Mayor Ismael Pempo Martinez, Konsehal Luis Sumalpong, mga representante nga gagikan sa Law Enforcement Unit sa mga lungsod sa Siaton ug Santa Catalina, Philippine Coast Guard, BIFAR Provincial Office, PNP Maritime Group ug lokal nga pulisya. Ang maong asembleya ipahiluna sa Law Enforcement Council sa 3rd District pinanguluhan ni Mrs. Faith Napigkit. Marso 31, 2015, gipulong ni Mayor Ismael Pempo Martinez sila ni Mr. Angelo Antique, Mrs. Carmen Elnar sa IT, Mr. Ronald Elnar sa BAC, Engineer Eric Torres sa CEO, Mr. Angelo Gacendos sa City Mayor's Office, ug Mr. Edward Torreda sa CPSO aron pagaisgutan ang 15 milyones ka pesos nga CCTV project para sa Dakbayan. Aron makadugang og seguridad para sa atong mga katawhan, giplanuhan ang pag-install sa fiber optic base wide area network, IP-PBX telephone system ug IP-CCTV surveillance system sa mga kadalanan sa atong Dakbayan. Sa susamang adlaw, nagpahigayon og usa ka General Assembly didto sa Sitio Lapay, Barangay Dawis ning Dakbayan, kung diin nitambong og nahimong mamumulong sila ni Mayor Ismael Pempo Martinez, Konsehal Ernesto Tihing, Konsehal Luis Sumalpong ug Konsehal Sharlo Hamin. Usa-usab ka General Assembly ang gipahigayon didto sa Barangay Nangka ning Dakbayan nga gitambungan o gipamulungan nila ni Konsehal Sharlo Hamin ug Konsehal Luis Sumalpong. Gipahigayon usab ang culmination program sa Women's Month celebration dinhi sa City Gymnasium o gitambungan kini sa tanang women's sector ning Dakbayan. Gipahiluna sa City Social Welfare and Development Office ang maong kalihukan og nahimong mamumulong niini si Mayor Ismael Pempo Martinez.